Saan maganihar man tadi to Dili ba? oy. Suri ko ba? Ato ka dito. Uya padaan ni ganihar kasi pa-picture ako na pud. Ako kung tutoy. Ano sa amin tanan ni dako oy. 1 2 3. Piskot niya sabi. Ay, Sab pusing ato. Ato. 1 2 3. Sige. Lain na pud. 1 2 3. pagdali sad. Oh, kana gi. Dari sag ka. Na pud. Gi, Ah. pusing. Sabay pusing nga. Ay, pinalapat ulo. 1 2 3. Anay ako na pud. Ay, sa oy, ako sa oy. Gani. Wala ko kumana niya sagot wala pa gani. Ganihar man ka oy daghan ka picture. Pinasakit ni pun. 1 2 3. Gago! Usa lain na pud. Ako sa. Lingkod ko. Ay. Linggo-linggo mo libang. Buot man ni siya. Uy, picture na lang dira. Oh, lagi oh sige. 1 2 Buot man 3. ka. Sige ka tong ana na. Astig kami. 1 2 3. Ayaw, wala pa lagi, wala pa. Ah, grabe ya. Ito, ato ka dito. Mura magsigatos na ni ka picture imo nga ako awa pa gyud. Ano oy mo. Ano mo. Wah. Ito oy wa pa ganito. Hey! Gigi. Sa na ba? Ako gyud. 1 2 3. Apa gyud? Nasa pinatudlo dito ko. 1 2 3. Oh, mana ako sa Wala pa lagi. Unya sa pasa mo siya. Oy, Uya. sa. Pato sa nag 100. Ah, unsa na yung mga 60 pa na, 60 pa na. Dali. Sana man taon mo oy. Mga babae nga. Daghang kay picture niya maora gyapon ang tsura. Okay, 1 2 3. Mana? Ayaw, sa wala pa. Balik katong lingkod, balik. Tarong nga, be, pagtarong, be. 1 2 3. Mana? Na, pinaastig. 1 2 3. Mana? Ayaw sa. Ano, Ay, baki. magbuot ba ni siya, oy? O mana? Ako nasad. Ay, wala pa. Nasa, Uya pud ani niya. Ako sa. Nasa, ako inuhon ko. Ah, ikapoy nga pusing-pusing ra mo gibuhat. Pinamudel. 1 2 3. Ari post na pud. Ano? 1 2 3. Oh, kana pud oh. Ayaw sa ako sa laki niya. Sa mga ako kumana. Rapihan naman yung tao ni ay. 1 2 3. Dala pud. Ano, pinaside view. 1 2 3. Ano? Ako na pud eh. Gani ba? 1 2 3. Ano? Dali po niya ba? Sama na oy. 1 2 3. Ako na pud oh. Ay, unya sagot. Okay. Sama na oy. Tuwad mo ka diha. Magbuot man ka. Dali picture eh. Hoy! Bastos ba ninyo? Hoy! Palaway man ka niya. Oy, tao diri. Ay, picture ko ba nga nagtuwad, nag-ana? Oh, sige, 1 2 3. Sige, saan oy? Sa? Dali, asad. Mana ay? Ako na pud oh. Yes, last. Nihar man ni sige glass siya ay. Mamugong ko. Pagpuap dira sa Rio. Maita jud ning mga babae may picture ay man di ko ganahan manuroy kay. Ge. Wa tay suroy may tabo puro Tara, picture. Dali ba, pinabog. Padul. Pinabobs oy ngawam kay boobs. Dali ba, padul. Ano ay? Samtang. Mana ba? Ako na pod. Uy, Wala ba, ika na ko nga pak. Dali ba, gikapoy na ko sa Rio. Gago! ikaw pa gikapoy grabihan mo no maikog tanay mo. Gi. Ha? Oh, Ha? gyud. Ha? Ha? Hmm. Ha? Oram tanay naw nga ay. Ha? Sab Ha? Ha? Kapila na bitong pakpa. unsi na. Last. Alas na pod. Ano? Last. Daghanag Dili ba, las. last. Ano? Pinakalas. Unsa man ni ay? Di
Final. Ano na? Sabi, Ako na po. Yes. siya. Anak, ano ba, oy? Ano ba, dali. Wala, magbut, magawagan ako. Ano sabi? Ana, Ito sa dito. Ano deh? Sana all. ana. Profile ba? Ana. Ana. Simple na kayo ba? Simple na kayo, yung ana ra kadali. Sabi nila, bawo. Sama ni siya, way klaro ni siya ang picture. Ay, nindot kayo kung mga paminaw ba, paminaw. Ano ba klaro mo picture la boy? Sama ni wa pa ganita na-ready ani mga picture. Ate, unsa may naa ng picture ka nindot ana oh. Nindot ka. Nag-ana. Way imbis ana to, nag-ana pa. Nag-ana pa. Sama ni nindot kayo kung mga picture mo ya. Ako ano pertene na ng pagka mga batia. So, klaro. Picture na siya, oy. Sariyo ka nindot ana sariyo oh. Unsa man tong ko? Parte na kong pagkabatiag naong diya. Ay sariyo na. Unsa man masalamat kay picturean ti ka. Unsa man Ipictura lagi ko nimo pero wa nagkadimao para be. Bati kay kog naong diha imong cellphone gyud. Sa cellphone na bati. Gwapa man kay ko diri tanan. Oh, gwapa kay ko tanan oh. Alan ako. Nindot kay ko madag picture nimo. Ikaw sad wa kay klaro madag picture nako. Pati pagkabatiag naong nakuha na imong kamera. Klaro. Sa siya oy. Klaro makahiubos mo picture. Perti pang daghana akong picture niya. Ako gani gamay ra kayo. Wa pa nagkadimao. Di kitag naong. Tawata na lang ko gambati kag naong bisig unsahon nga anggol bati man jud kag naong. Bati sa kay. Oh my kuan mo my. Bati lang jud ka mo picture. Dili Bati oy. kay tong nang sam. Klaro. Gwapo ta mo bati ta diyan sa cellphone na. Ubos kayo. Ah, cellphone pa imong gipasangil noon. Hoy, akong kamera nindot kini akong kamera. Mo siguro nang hinaong ra nimo may bate. Kamera ay. Bati. Batig naong. Batian og naong diha gyud. Sa siya uy. Gwapo ka diri oh, gwapo balihon. Di ba kanang I love kanang. Ay kabala ka love. Kay kaning kahitasan na to love. Walay gibuhat nga batig naong. Na yang gipangibok pagipanggipan lang bra. Pambuhat niya. Ay tara balik. Sa kahitasan love. Walay gibuhat nga batig naong. Na yang gipangbuhat puro mga gwapa o gwapo. Diba? Naman pod okay na sa camera so gwapo ko. Gwapo ko lang. Sagot kay Bao, kaya di man ko kahitasan. Ayaw, di ma.